Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa Usab usab kanimo. Kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Gikan sa sinagoga, miadto sila sa pinuy-anan ni Simon ug ni Andres ug kuyog nila si Santiago ug si Juan. Niining higayuna, ang ugangang babae ni Simon gihilantan ug naghigda. Sa pag-abot gayod ni Jesus didto, gisuginlan siya mahitungod sa masakiton. Giduol ni Jesus ang masakiton, gikuptan ang kamot ug gipabangon. Diha-diha gihuwasan sa hilanat ang masakiton ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tawo ngadto kang Hesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tao sa lungsod didto magpundok sa atubangan sa balay. Unya giayo ni Hesus ang daghang mga tawo nga nag-antos sa nagkalain-laing mga sakit ug iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakaila man sila kaniya. Kaadlawon pa gani, mibangon na si Jesus ug milakaw. Migawas siya sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw ug nagampo didto. Apan si Simon ug ang iyang mga higala nangita kaniya, ug sa dihang nakit-an nila siya, miingon sila, "Ang tanan nangita kanimo." Apan mitubag si Jesus, "Mangadto kita sa kasikbit nga mga balangay, kinahanglan walihan ko usab sila kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi." Busa misuroy si Jesus sa tibuok Galilea, nagwali sulod sa mga sinagoga ug gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nindot kaayong pagkahatag og description diri sa unang pagbasa nga si Kristo isip atong manluluwas nga nagpakatao, Dios nga nagpakatao, nagitawag nato naron siya og Santo Niño, nakighiusa di siya nato. Aron ta niya maluwas, iyang gihiusa ang iyang kaugalingon sa iyang mga luwasonon. Mao nang miagi gid siya sa atong kinaiyang tawhanon, gimabdos, gianak, nahimong bata. No, mao na atong gidebosyonan ang pagkasanto Niño. Ang pasabot ani nga wa niya bagi magic ang pagluwas nato. Unya sa pag-agi niya nato, giagian pud niya ang buhat sa tao para maluwas. Mura bitag kung sa kuan pa ni ako ning ihulagway, mura ni siya sakyanan og driver. Hinuon na naman sa roy mga sakyanan, labi na mga high-tech nga mga sakyanan nga ang driver magkuan na lang para na mga eroplano igugubat, kuan na lang, computer na lang. Pero bisan pa mag-computer, muuban gyud ang driver sa iyang gi maniho nga sakyanan. Ug dili mo kuyog ang driver, asa man padung ang sakyanan? Kana bang biyaan ba mo ambak ang driver, igdagan sakyanan? Ah, mabangga. So mao na image para nako nga nindot sad natong ipamalandong sa Ginoo, mikuyog siya nato. Mao nang ang atong tema karon, ang simbahan is synodal church, kuyog, kuyog ta. Pareha ang barko ba, ang kapitan nga maoy gatimon sa barko, kuyog tanan. Way mahibilin, di man ka makakanaog. Mao sad na mga bus, sakay kag bus, kuyog gyud mo sa driver. Mao na ni kuyog si Kristo nato. Iyang giagian ang tanan natong giagian. Pero duna siya'y gihatag nga panigingnan unsaon paggamit ang atong lawas, kining atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, unsaon siya paggamit aron padung Dios kaluwasan. Nya unsa may unang iyang gigamitan? Kini yung number 1 kaayo, pagsangyaw sa ebanghelyo. Sa dili pa unta ta mobuhat bisan unsa, nag-una unta na nato ang pagsangyaw. Mananglitan manglaba ang inahan. Unsa may naa sa imong hunahuna igpanglaba nimo? Saan? Aron malimpyo ang mga buling. Mora ginahimo, no? Sus, kadaghan ang labhanan, kadaghan bulingon. Yung mga tawhana, yayaw-yaw din ka, laba din ka. Pero unsa may kalabutan anang imong pagpanglaba sa pagsangyaw sa ebanghelyo? Sa ebanghelyo sa kaluwasan, naabay gahuna-huna ninyo ana? Kanang maglungag ka, kani unsa may relasyon ani sa ebanghelyo sa kaluwasan? Nakahuna-huna mo ana? Di ko no, lingi ako ng imong tupad, ina, maghuna-huna kag ebanghelyo iniglungag nimo? Maghuna-huna kag ebanghelyo inig panglaba nimo? Inig panilhig? Inig report nimo sa opisina, naghuna-huna kag ebanghelyo? Kay usahay gud anhira ta kahuna-huna dinhi simbahan ba nga, la maminaw na ta kay ebanghelyo na ron. Pero inigawas nato didto ang tanan unta natong buhaton pagsangyaw unta sa ebanghelyo sa kaluwasan. Mo nay gibuhat ni Hesus. Nakaron unsa may kalabutan sa imong pagpanglaba sa ebanghelyo? Naay part nga giingon ni Kristo nga makaluwas ba? Mateo chapter 25. Hubo ako og imo kong gi say sumpay. Oh, I was naked and you clothed me. Imo kong gibistihan. So inig panglaban nimo, muingon dayon ka, mao na ni ang pagtuman sa ebanghelyo nga bistihan ang mga hubo. Kay kundi ko nilabhan na maghubo gining akong mga anak, kining akong bana maghubo gini kay wa na ikasulob. So ako ning labhan, ako ning utawon, ako ning limpyohon kay isulob nis mga hubo. Kay maghubo magito ikataod-taoran kay mabuling naman sa to ilang gisulob. Di inighubo na adayoy ikailis. So bistihi ang mga hubo. Ah, di ba? Related kayo. Bisag magtipun-og pa na imong labhanan, di gyud ka maguol kay ngano man related sa ebanghelyo, makaluwas ning buhata. Nya nakakita man ka dito sa bulsa sa karsone sa imong bana, picture sa usa ka babae nga nag-inagbayay sila. Mingon din ka, oh, ni asa day gibistihan sa akong bana, oh. Ana. So ako ning ayaw og laba kay iya sa niya ning bistihan ang hubo kay gatupis ra man ni. Ana, oh, di ba? Ana mo. Unya karon inig lungag nimo unsa man sa nay relasyon ana sa ebanghelyo? Nakibaw na mo, no? Pakan-a ang gigotom kay matud pa ni Kristo, gigotom ko og inyo kong gi pakaon. Asta nindota. Nya karon kay panday man ka, nagtrabaho man kag balay, unsa may relasyon ana sa ebanghelyo? Wala ko'y balay og imo kong gibuhatan og balay. Oh, asta nindota. Kaluwasan gyapon. Nya karon kay nakit-an man nimong kabit sa imong bana. Nagsugat man gyud mo. Unsa may buhaton nimo para related sa ebanghelyo? Sawan? Mukusmod ka o mo smile? Ah, mo smile dayon ka, moingon dayon ka. Unsa may ebanghelyo diha? Sa ebanghelyo, higugmaa ang imong kaaway. Ah, na mo smile ka niya nang akong kaaway ay. Ana. Unya inig smile nimo, Mo smile man sad siya. Unsa may imong isulti sa imong kaugalingon? Sawan? Mingon dayon ka, "Papahawaa ang mga yawa." No, di ba? Kay kanang yawa, away mo na, away. Ana, nya kay ni smile naman siya. Ah, ikaw wa na kayawa, siya sad wa na sa yawa. Oh, pwede na to siya mo adto sa inyo. Adto mo dito manihapon, di ba? Mo imbitar pa kaniya. "Day, asa man day ka?" Yan siya pa, "Ngadto unahan." Siya, "Birthday maro sa akong bana." Ngadto niya sa bahay, kay mga unta. Handa man ko. Ah, di ba? Siya ka nice, no? Ah, sige, sige, mo adto niya ako. Ni adto pag mo tupad imong bana sa iyang kabit, di gid mo tupad nimo. Nya unsa may imong isulti ana, unsa may relasyon ana sa ebanghelyo? Sawan? Niingon dayon Kristo didto sa langit, wala nay minyuay, ang tanan managsuon. Ah, ikakita nimo imong bana sige tupad-tupad dito siya. Ah, mura man sad mig naa sa langit. Ah, di ba? Wa na silusay kay wa na may minyuay dito sa langit. Nya ang langit kaon man, banquet man. Oh, mo na imong bana tupad dito, agbay-agbay, hungitan pa niya iyang kabit. Oh, nya ika mo itiglimpyo sa ilang kinanan, imong hugasan, ana, no? Kaya nga naman, niingon man sad si Kristo sa Ebanghelyo, "Mianhi ko aron pag-alagad, dili sa pagpaalagad." O, di ba? So kung makarelate ta sa Ebanghelyo sa tanan natong gibuhat, dunay meaning na ay kaluwasan ug madasig ta pagbuhat ani ug di sad ta pulan nga magsigig buhat, di pagid ta magyawyaw, kay nga naman related mas kaluwasan. O, pananglitan mopalit kag slot, unsa may relasyon ana sa kaluwasan, ha? Wa mo kibaw? Uy, tubag oy. Wa man sa tingin may palit-palit og slot. Unsa man? Niingon dayon si Kristo nga ang pagmahal ko sa akong templo. Unsa to? Nagsilaob diri kanako. Kato bang iyang gilimpyuhan ang templo sa Jerusalem ba? Niingon siya ato eh. Nagsilaob diri kanako ang akong pagmahal sa akong templo. Pasabot, sa imong pagpalit og slot dinhi kay magtukod man ta og kaning kumbinto nya, kini sa atong special slot ato maning i-celebrate sa Santo Niño. Ang pasabot ana, nahimo kang parihas ni Kristo nga ang imong zeal ba, ang imong kadasig sa pag-alagad sa imong simbahan nagsilaob niya. Kung nagsilaob ang imong kasing-kasing, mas pun-an sa Ginoo og grasya aron mas mo silaob pa, kay matod pa ni Kristo diya sa ebanghelyo, ang mang asa to, ang manghatag hatagan pa, ug ang manghatag og daghan hatagan sad og mas daghan pa, apan ang gihatagan sa daghan padinglan sad og daghan. Oh, mao na siya. Masa to pa mag-anak yung siya kadaghan, kay paninglan kag daghan, hatag sa kag daghan, pun-an na sa Ginoo og mas daghan pa, paninglan na sa kag mas daghan pa. Mao na ni ang gitawag nato og divine prosperity. Mo na ang atong gibutang sa DOPS, divine unity, prosperity and satisfaction. Mo na atong DOPS. Nga, pila na may atong DOPS gahapon? As of yesterday, niabot ng atong DOPS og 16,958 ka slots ang atong halin. Oh, pakpak. Nindot kayo. Nya sa ato sang Santo Niño's Joyful Power, ang special slots, nakahali na pud ta og 817 ka slots. Ah, pakpak yapon. Special slot ra ba ni Coto Branes 20 City. So napay 14,183 ka slots, tag 100. Ah, kani mukalit ra man sa ni siya kahurot, nga naman ang pagsangyaw sa ebanghelyo gauban sad ang gahom. Mao na si Kristo gitawag diri porting daghanas iyang gahom. Ang yawa nangawagtang tanan, ang mga masakiton nangaayo tanan. Mao na siya ang gahom nga nag-uban sa magsasangyaw sa ebanghelyo. Mao na si Kristo wa mohunong sa pagsangyaw. Wa sad siya mohunong sa usa ka lugar, kay ang misyon sa pagsangyaw sa ebanghelyo para gyud sa tanan. Ano nang naay moingon ako, "Pader, kada adlaw ba gyud na ang imong i-upload sa social media imong homily?" Nako, kaluoy sa Ginoo, kada adlaw na gyud. Nga ingon siya, "Nganong inana man na? Domingo lang ta to." Ana nako, ayaw oy, kay haron mo abot gyud asa kutob ning atong pagsangyaw. Nya di gyud ko mohunong og sangyaw. Bahala nagtulo na lang nakabuok mo simba. Ang akong sinangyawan mura lang gyapon og 100,000 ang nagsimba nako. Unyag usa na lang kabuok, alkansi man kita sa kolekta na, pero sige lang gyapon. Nganoan kung akong iagad-agad sa akong gisangyawan, basin unya og kuhaon sa Ginoo ang tanan, no? Nang ingon sila, "Jote ra may nanimba, pader, muba lang imong homily." Nako, di ko eh. Paninglan niya ko sa Ginoo kay gitagaan ra ba ko sa Ginoo og daghan. Nasa uban magsige sag tan-aw sa relo, taasa sa gwali ni paria eh, ano. Pero sige lang, kamong kasige pulan sag sangyaw o paminaw sa gisangyaw, tingali giyawaan pa mo, kay ang kanang tinuod yung tao nga nahigugmas Ginoo, makighiusa man gina. So kana mao nay gitawag og union with Jesus, kay siya ang Ginoo mismo, si Jesus, iya tang gi puy-an, gikuyugan. Kita sad unta mukuyog sad ni Kristo pinaagi sa pagsunod sa iyang panigingnan, magsangyaw sa tas ebanghelyo hangtod ta mubalik ngadto sa iyang kiliran sa langit. Manindog ta.